So sa ka up. Hi, Rizabel. Wato ko sa inyo, ha? Ha? Ngano mo ito makasamo? Mamisita ko ni mo. Uy, ayaw pag-adto sa amo, Ronnie, uy. Kumuad to, Deko. Ha? Gi, ito sa amo. Kisabligan gyud kang tubig init. Unsa? Isabel! Isabel! Pa, dera ko sa sod. Doon sa diha kay may bisita ka. El, Oh, Ron. Ano ko dito nga niya makasamo? di ba ningon man ko nimo nga mamisita ko nimo? At tuba nga sa si Ronnie Isabel kay tinarong malayang tuyo ni mo. Tarong nga na pagtaga diha. Unsa ka niyang tuyo na ako? Istorya lang gud ta. Unsa man si istoryahan na to? Naibaw na matingali ka kung unsay tuyo sa usa ka litaw no nga tos daga. Prangkahan ta lang ka, Bel. Pagkagusto ko nimo. I love you. Time para good. Unsa man ning imo ron panguyab na ni? O, Bel. Og bang hinaot ko nga imo kog sugton. Prangkahan ta lang sab karon ha. Dili ko ganahan og lalaki nga naibisyo. Oh, Kusog mangkot ka manigarilyo. Unya pala inumsad ka. may mo man nga akong undangon na kong bisyo. Basta, sugton lang ko nimo. Oh, buhata sa. Maunay imong gikondisyon ni Ronnie? O, Dayan. Unya? Unsa naman lang kung dili niya kaya ang pagbiya sa mga bisyo? Oh, dili na ko siya sugton. Mao ba pa? Uwa na ka makakita ni Ronnie nga ninigarilyo? Mulay akong nabantayan. Ugwa na siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Mayo hinuon. Tingali imo na kong sugton ron kay ako na magyunungan ng tanan ako mga bisyo. Tinuod ka ha nga wa na ka manigarilyo? Dagan kang mapangutana din eh. Naamang ko'y pagumangkon mahimo nga imo na siyang pangutanon. Mao man siya ingon ni Papa nga wa na kuno ka manigarilyo. Kay tinuod man sab. Ug wala sa ko magkuyog-kuyog sa mga barkada nga mag-inom. Basig mahimo na ko nimong sugton, Bill. Sige na lang, uy. On, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Bill. Ha? Mga sawa ka na ako? Oh, Bill. Anya, sigurado na ka ng imong desisyon, Ron? Yes, Bill. Sigurado na ko. Muadto ko sa inyo ug dadon ako sa mama. Aron mga tubang ko sa mga ginikanan. Ronnie. Recorded by Radio Mo TV. Ron, karon nga miniyo na taba. Maayo tingali nga magtukod tag atumbay. Kay dili mo gud maayo nga mutipon ta dinhi sa imong ginikanan hangtod sa hangtod. Nagunaw na, bitaw ko, ana, Bill. Ask ka lang. Moabot talaga kita, ana. Anong baho manig sigarilyo ang sinina ni Ronnie? Nibalik ka siya si ambisyo. Ha? Unsay gitago gud? Sultihi lang ko sa tinuod. May gitago ba ka na ko? Wow, uy. Sa may ako itago nimo. Nibalik kag panigarilyo sa. Uy, pataka nang ka, uy.
Maayo lang unta ko nagsulti ka na ako sa tinuod ron. Ate, may isulti ko nimo. Unsa may mang isulti na ako dong? Nikuyog man ko ni Yuyo ron ni. Nga, naligo sa kanang nagligo sa kabayo. Nanigarilyo ba siya? Unsa? Ha? Kinsa nagingon? Di lang kinahanglan nga mahibaw karon. Abi ba yung giundang kasi mong biso? Di balik dili kag panigarilyo? Ay, Ayaw ko na pagbuoton manigarilyo ang akong anak. Kay dili imong kwarta ang gipalit og sigarilyo. Ma, Ako lang klarohon nimo, Harisabel. Minyo ning akong anak din hisabay. Pero sa gawas ulitaw na. Oh. Maong ayaw na siyang pugni sa iyang gusto kay pinangga na mo ng anaka. Maura na anak na mong lalaki. kinuha ko. Ha? Manarbaho ka? Obel kay gikapoy na ko din sa bukid oy. Hay mayo kon kita na lang daw ang manarbaho. Aron makatukod gitag atong bay. Oh sige. Pero asa man ka manarbaho? Mobalik ako sa tindahan nga akong gitrabahoan sa una. Ganiha naman ko naabot din sa magipuyan. Pero, wa magid maabot si Ronnie. Hain man kapainguning tawhana. Oh, siya na tingali ron. Pasensya na ya. Nadugay ko. Hubog ka? Ang gamay. Naunsa naman in taon karon oy. Nibalik naman kasi mong bisyo sa una. Usag di lang ako kugod. Lingaw-lingaw ni ako agod. Ronnie, Ha? Mamalik ta sa ato? Oron, mamalik na lang ta sa ato. Maayo dito kay makapugong pa kasi mong bisyo. Bill, Dili maayo nga anhi ka dinhi. Kay magpatuyang na lang kasi mong bisyo. Mao mamauli na sa tong bukid. ay, Naunsa man ka? gilaay naman ko sa atong kahimtang ni sa bukid eh. Unya, unsa may plano nimo? Bilin lang ka din day, kaya ako'y manarbaho. Manarbaho na sad ka. Aron mo balik kasi mong bisyo. Ay di na nalgi. Ako nang isa adi mo, Bill. Pila naman kabuan ang nakalakbay. Sukad pagkika ni Ronnie. Pero wa mo siya magpadana akong kwarta. Maayo kay ni ka, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo dong, oy. Ni ana si Ronnie. Kumusta naman ka? Okay naman. Unsa man? Nakasibat na imong laki? Ha? Unsa laki ba? Naibaw ko eh. May laki ka din eh. Unsa ko nakipanulti nimo? Ang kun na lang risabil nga may gikatagbo-tagbo kang laki din eh. Samtang wa ko din isbay. Ronnie! Usa? Bato kag jinsan? Orion, kay gipulaan na kay ko itong kahimtang, uy. Ang magsige taglali sa hinungdang butang. Mularga ko sa Johnson. Mangita akong trabaho dito. Oy, ikaw good. Lalarga. Kaya di na ko mo trabaho. Ani lang ko din sa bukid.
Pila na ko kabuan din sa Jensen. Si Ronnie ka. Kumusta na ka siya dito sa bukid? Wa magit siya manawag na ako. Oh, uy. Si Ann maning nanawag na ako. Hello, Dayan. Day, Bel. Nadi ka Jensen ron? Oh, Day. Pero sa mga mga anak, Ha? Unsa ko'y mga anak? maumong ko'y tabi-tabi diri day nga mabdus kuno ka. Unsa? Kuan day ba? Nanawag ko nimo aron pa ibaon ka nga gida sa barangay ang imong mga ginikanan. Kay pabayron sa dore nga gihatag nimo. Kay mabdus kuno ka sa laing lalaki. Unsa? Unsa man gibuhat niyo na mo ron? Wala na to may muna. Inipirma naman yung mga ginikanan nga mubayad sila sa 20 City Mail sa Dori. Unsa bisa na ako ninyo? Nga nang inyo akong gingon ini? Di lang ta magdagag istorya, Bill. Magbuwag lang ta. Mas maayo pa. Kay kung magtilpon ta, dili maghihapon ta magkasinabot. Mao magbuwag na lang ta. O sige, magpinirmahay ta. Nga wa na ta hilabtanay sa usag-usa. Nagbuwag mi ni Ronnie kay di magid may magkasinabot. Sa laing bahin, nakabayad gud mi og 27,000 alang sa Dore. Kanimo Ronnie, kung nakabati ka manggani karon, manghinaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Og kung kinsa ditong gusto nga makig-friend na ako, mao ni nga akong Facebook account. Rizabel P. Alod. Dinhi na lang ko tob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga galang kaagi ni Rizabel nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan, kapit lang. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lar. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. There's no easy way. Recorded by Radio Mo TV. Unsa? Makigbuwag ka na ako? Ko, Nga naman, unsa may saan ako nimo? Lark, ayaw ragod ko binuang gigingon ani. wa man ko magbinuang. Di na ko gusto nga padayonon pa ni. Kaysa tinuod lang. Wa magi ko ma-inlove nimo. Abi na kong lahi ka sa mga lalaki. Wa pa sa di kay ayo. Sa may di maglagot sa imong gibuhat, oy. Niabot gud mo 5 ka buwan, ha? Imagine 5 ka buwan. Nya moingon ra ka nga wa ka ma-in love niya. Mas may nasultihan ako sa tinuod kaysa mulaom siya nga nami padulngan. Ikaw ba? Ikapila naman na nimo nga uyab, boy. Wa man gyud magdugay nimo nga uyab, boy. Naambot ay. Murag wa pagig ko'y nauyonan nga babae. Ha? Murag na ikuwang. Uy,
Murag na ako'y gipangita nga wa pa na ako makita sa mga babae nga nakarelasyon ako. Oh, by Lark. Lark! Patawag ka ni Ma'am Ninit. Ganun man ko no. Now, may bawi. Kasi kay patuon ka sa opisina ng abot ni mo. Tanti ko na kayo. Lingkod. Salamat, ma'am. Dili na lang ti kadugay-dugayon pa. Na ako'y good news nimo. Unsa man na, ma'am? Ikaw mo usa sa napilian isip supervisor. Tinuod, ma'am? Yes. Og base sa imong performance, o yun ko nga ikaw mo'y supervisor. Og nagkasabot na ang tanan nga i-evaluate mo. O gayog kabala ka. Tudloan ti kas mga trabahoon para mahibaw kang daan. Kana kung andam kang mohatag og oras nako. Sige, ma'am. Way problema na ako. Buhaton ako ang tanan para ako mo'y mapili isip supervisor. Kano sa bata magsugod, ma'am? Good job, Lark. Daan pagid lagi ko nga kaya kaayo nimo. Salamat kay ma'am. Dili lang unta mausik akong pagtudlo nimo, Lark. Good luck sa imong evaluation, ugma. Salamat, ma'am. Congratulations, Lark. Ikaw na gyud ang bagong supervisor. Salamat, ma'am. Dili na lang ako makabot kung dili patungod nimo. Dako kay kog utang kabubuton nimo, ma'am. Salamat kaayo. Lark, daghan og nagtan-aw nato. Hugot kaayong imong pagkakos. Oh, sorry. Sorry, ma'am. Tungod lang ni sa sobra na kog kalipay. Ug wa ko mahibaw unsa ang tikas pagbayad ini, ma'am. Na ako'y paboritong kananan og nag-crave ko silang pagkaon. O ba nilang ko dito? Okay na ko, anak. Mo ba? Sininit masad imong kuyog. Ubay. Murag nagsigi na mag-uban-uban anang ninit sa gawa sa opisina, no? Unsa naman kuno'y buti pasabutan na, ha? Daghan lagi may hisgutan bahit sa trabaho, bay. Oo. O ganahan ko makig-uban niya. Kay daghan ko makatunan. Mo ba? Dili sama sa ubang mga babae nga akong nakarelasyon nga wa gitan. Ayay. Wa pay mga buot. Murag duda naman ko nimo. By Lark, Ha? Ngonsa man? obserbahe ko nun imong kaugalingon, bi. Kay murag nakagusto na kaanang ma'am ninit nimo da. Murag in love na kaana niya. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Dili na gid mawa sa kung ano ang gisulti ni Bayroy. Ay. Pero may nabantayan ba sa gid ko sa akong kaugalingon? Murag lahi ang akong na-feel karon nga si Ma'am Ninit na ang pirmi na akong kuykuyog. Love na nako siya? Ha? Unsa tong gisulti nimo? I love you. Kita na? Yes! Duga naman kita. Magminya na ka ta. Sure na git ka? Oo. Dili ko gusto nga mawa ka pa nako.
Love kay tika, Nit. Love sad kaayo tika. Maong sige, magpakasal ta. Salamat! Salamat! Salamat ninyo! Nit, unsa man, nakahapit ka sa kong mga gipapalit nimo? Uy, hala, o di ay tuod. Nalimot man ko dong, uy. Ah, grabe ha. Bago pa gani ko nanawag nimo, unsay gusto nako ipapalit, nalimot dayon ka? Naamagot ko higihuna-hunaan dong. Unsa man na? Mas importante pa ba na kanako? Mugawas na lang kog balik. Magpalit ko. Ayaw na, ako na lang mugawas. Harsh ra sa kay ka, Di ko ganahan na magtanga-tanga Kontra kay na akong tanga. Ako ba? Simple lang butang. Di mabuhat. Bida. Nakabantay ni gid ko nimo ba? Nga dali na kay kang muinit imong uba. Dali na kay kang masukuan ng ninit. Bay, idara na ba yan ang asawa nimo? Usa na sa angay nimong naon unta. Sabtanas ninit kay imo nang gipili. Bay. Dong, akong gihire nga akong pag-umangkon nga may moabag-abag na ko sa mga trabahoon. Ilabi na karon nga busy kaayo mi sa opisina. Mayo hinuon. Aron na ay makapahinomdom nimo kung malimot ka. Kuno sa siya magsugod. Pwede na kang magsugod ron, Ella. Salamat, ante. Nice to meet you, Kuya Lark. Clark na lang. Ano ng pagkuya. Nice to meet you too. Tuo di ay dong. May lakaw ko sunod si Mana, ha? 3 days mi dito sa bagong branch sa among kompanya. Nahibaw naman ka aning bag-o na kong trabaho nga ako man mauiibala nila pirmi kung may mga seminar, diba? Ah, sige. Why problema? Salamat sa pagluto og palihapon ha. Way sa pa yan, Lark. Wa man si ante. Maong, ikaw lang una mo akong serbisyohan. Mawawsad ko nga magpahayahay ra ko dinhi unya batanon pa ko. Ligon pa kayo glawas. Maunay na kanindot aning batanon pa kaayo, Lark. Ila. Yan ang bidul ka na ako. Uwa ka ba magpangita og batanon, Lark? Talas kwarto. Unsa? Sige na mughimog milagro nila sa pag-umangkod kag isang masawa. O bay? Lahi gid ang batanon ba yoy? Oh, Makatagbog yun. Kaya bang... Ay, nagmahay na may hinoon ko bay? Nagsugo naman kong mahay noon ano, gipakaslan ako sa ninit. Kog nga, karolan ako nakaila si Ila. Wala gid Uy. kay amor nako, Lark. Oh, ninit? Bay, manawag ko pagbalik. Sige na, bye. Ninit, ganinar ka diha? Oh. Og nadungog kaayo na ako nga nagmahay kang gipakaslan pa ko nimo. Sorry. Sorry, Ninit. Mahal man tika, pero ni ila ko maka-feel og thrill og satisfaction sa kama. Ikaw, tiguang naman ka. Dili naman ka makahimo sama sa... Husto na. Husto na. Wa na kay respeto na ko, Lark.
Kung mahal pa ko nimo, dili ko nimo pasakitan. Dawat ko nimo kung unsa ko. Sorry. Pero si Ila na ang gusto na ko makauban. Og nagtuo ka nga nakagusto ko nimo, Lark? Ha? Oh, nisugot ko nga na'y mahitabo nato. Pero wa ko'y love nimo. Duwa-duwa rin ako, Lark. Pagabi nimo, wa ko magmahay nga ako ni gibuhat. Kay nakita na ko nga dili ingon anak kabug at imong love sa akong iyaan. Maong sorry, Lark. Pero wa kay mapaabot na ako. Ila. Held her close to me, told her, but I knew no matter. Tungod atong hitabua, nagka-question na lang hinuon ko sa akong kaugalingon. Nga, murag ako gyud ang may problema. Og dili ang mga babae nga akong nakarelasyon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ngayon, awit nga nakahan, there's no easy way. And no matter how, there's always still Ang maong kaagi. 'cause I knew all the hurt. Bay, sige na bay. Ato na din sa Jira. Ganina na itong napaabot mo. Ano lagi? Ganina rin kasi pamugos nga, pagtuon ko na. Kaya ako na mismo mo inangitag paagi nga makasulti ka niya sa imong na-feel para niya. Nasud sa pila ka tuig na in love ka niya sa tago. Kaya kung ikaw rin mo isaligan, na? Bagay, may tabo. Beba, imo di siyang gisultian nga nakagusto ko niya? Baoy! Nga kung giingon niya nga maki-istorya ka niya. Maura na. Pero bay. Bye. Samtang na kay chance ron. Lakaw na. Atuan na din Jira. Mao ding nadugay ka kay nakagitiwas nga task? Oo, namagwita si sir na ko god. Gusto na ko nga maumana before ko mulakaw. Wow! Ka-responsible good ay nimo. Salamat. So, unsa may tuyo nimo? Nganong nakikistorya man ka karon? O nganong dili man ikaw mismo mo inisulti na ko nga makikistorya ka? Nganong gipaagi pa magadimos imong amin ko? Kuan kining Torpe ka no? Pero in fairness ha, bisan na torpe ka, pero nangisugid ko pagkikatubang na ako karon. Na-appreciate na ako, Shelo. Salamat ha, Jera. Okay, sige. Nag-istorya naman kita. Jera, I love you. Nagkaya ni mo eh. Unsay? Dugay na ka na paabot na masultikaan. So, nakagusto sa dekan ako? Magpaabot ka ako ni mo dugay din kung wa pa ko'y gusto ni mo? Sa ato pa, kita na? Uyab na ta? Ha? Gisugot ako ni mo? Oh, tarawa! Pasalamat ka na ako, bay. Kaya kung di patungod na ako, di mo mag-auyab. Mauwi to bay, lipay kay bay. Kay kami na gid bay. Kana bay kay gipangandoy mo ginani mo bayana. Ang pingi yun na, bay Shelo. O bay. Sorry babe. Happy anniversary, sad bab. Pasensya na ka ha. Wa gyapon kay gift nimo. Unsa ako nga gipit kay koronay. Nagka-short ko kay syempre, nibaw na ka. Ako mo yung maghatag og konsumo sa akong pamilya. Okay na, uy. Nakasabot agad ko, bab. Wa sa ka mag-working student para makahatag og bisan unsa na ako. Unya kay hapit ang kita mo graduate. Unsa may plano nimo? Wa pa sa pagkakaroon, uy. Ikaw? Mangita kog full-time nga trabaho. Kay gusto na ko nga matagan ka sa mga butang nga deserve para nimo. Sige lang. Kitang duhang maning kamo para sa tong future pohon. Okay? Gumindot nga full-time nga trabaho. Yes!
Maayo hinuon, Beb. Uy, nga naman ka, uy. Muro makagwa malipay, ay nausam ka. Beb, palagahan ko ni Papa sa laing nasod. Unsa? Uy, di na pwede, babe, uy. Hindi ko masugot, ana. Og dili sa kong sugot nga na idaw ta mahitabo sa akong amahan. Oh. Na siya sakit. Og kinahanglan og ako nga kantidad para palit siya mga tambal. Unya, babe, ako. Sorry, Shelo. Pero gusto ko mag-focus sa akong pagtrabaho dito. Dili ko gusto nga na makasamok sa akong una-una. Nakigbuwag ba ka na ako, Jera? I'm sorry, Shelo. Oh, buwag na ta. Jera. Recorded by Radio Mo TV. Ay sos, too man kaana dong uy. Naapay daghang babae sa kalibutan uy. Dili kay si Gerara. Pero siya nga akong gimahal, ma. Ug di na ko makakita paglaing babae nga parehas niya. Nag-inusara ra si Jera sa akong kasing-kasing. Saba ka diha uy. Mura ba kag korek mo dag storya? Ma, love kaya na ko si Jera mo uy. Nak, kini mo huna-huna ha. Kung paragid ka mo ni Jera sa usag-usa, bisan og nagbuwag man mo karon, aboton gihapon mo balik sa kapalaran. Ma. Salig lang nako, nak. Maong ikaw, padayon si mong kinabuhi dong. Mga bata pa kaayo mo, oy. Og dili maayo nga nagtuyok imong kalibutan niya. Pag-focus sa trabaho, og unya na nahuna-hunaa ang gugma-gugma. Saktos mama ni mo bay. Huwag kay bao. Di na maglugay ang papa. Aw, di na siya kinalaman narbaos lang nasod. Amaw ka? Ano Pagani ko magkalesa yung ginikanan, imo naman pat yun. Ginawa na bay. Pero bitaw, trabaho sa maayo sa pagkakaroon. Bisag unsaon ako eh. Di ginawa si Jera sa kong nauna. Bayot man paminaw pero gimingaw na kay kunih. Unsaon ako pagpadayon sa kong kinabuhi nga uwa na siya nga akong inspirasyon. Bisan sa pagtrabaho. Nawagtangan ako gana. Balik na ako, Jera. Silo, ipatawag naman ka sa tuhid. Ha? Nga naman ko no? Umot lang. Basta naingon na siya nga kung maabot na ka, pagtuon ka sa office. Nato, ito na yung kipasig importante dito. You're fired. Ha? Nga naman, ma'am. Nangutana pa ka? Ayaw kog ingna nga dili ka aware sa imong kaugalingon nga daghan kag palpak sa imong trabaho. Oh. Og ang nakapait. Kaya ako mismo may magsigig dupan ni Moshelo. Pero nahutdan akong rason para dupan ka. Lisod kayong tabangan ng usa ka tawo nga dili mo tabang sa iyang kaugalingon. Ma'am, ang kuno na ko nga distracted kay ko lately. Kana tungod sa naitabo ng ni Jera. Daan pagid lagi ko. Ang panagbuwag yun ni Jera mo ay hinungdan. Ma'am. I'm so sorry, Shelo. Pero wa may magkinahanglan ng empleyado nga dili makamaong mubuwag sa personal nga issues iyang trabaho. Oh, ma'am. Mau ba? Wala kay trabaho? O bay? Ay. Murag makatabang ko ni mo anak bay. Ha? Naigi-offer ng sister-in-law nako nga trabaho bay. Nagkinahanglan ko na ang iyang amiga og lalaki nga muagak sa iyang uyuan. Ug bagay kay nimo kay tako magaglawas. Unya ang sweldo ana? Maayo ba ng sweldo bay? Kuan, kanang hatagan kag number niya ha? Para kamo may pagka-istorya. Sige bay. Salamat kayo.
na ang buwan. Unya, igor ni mong aga ko ng akong uyuan. Mo ba? O sige, okay ko ana. Okay, sige. Akong ingnon ha, aron makasugod ka dayon. Salamat kayo, dong ha. Bilib kay ko nimo kay taas kay kaog pasensya. Way problema, Sir Roy. Trabaho raman ni nako. Ug usab-sad, naningkamot sa ko, sir. Ug ikaw sad, naningkamot sad ka nga mutabang sa imong kaugalingon. Mao ang gitabangan ti ka nga mabalik gid sa normal ang imong kusog. Salamat gid kayo. Og ikapila naman ti kasultihi nga ayaw lagi pagtawag na ko og sir. Dito na lang. Kay mura na sad og pag-umangkon ng akong tanaw nimo. Kay kamong duhaman sa akong pag-umangkon, mao'y nag-atiman ako. Dili pareha sa akong anak. Sige lang og padaog kwarta. Pero di man naggani makahimo og panawag nako. Basi no busy lang sa to siya, Sir Roy. Aw, tito. Amot lang. Nahibos na gyud kay ko sa akong anak. Ay, lang kabala ka, tito eh. Niya, may Miss Angie nga imong pag-umangkon. Kami na lang mo ibahala ni mo. Kami mo ibahalang muhulip sa presensya sa imong anak. Salamat, dong. Dili pa ka muli? Gabihin na. Matog na sa padong si Tito. Ako lang ipaabot nga makatuhog siya. Una ko muli. Anje! Ate Jera? Si Jera? Kumusta? Wow! Nauli lagi kagalit eh. Surprise! Si Papa. To sa sod. Si Shelo di ay te. Shelo? Nagunsa mo ka din eh. Ikaw mo Siya may anak ni Tito. Ikaw may nag-atiman ni Papa? Oo, ako. Anje, palihugan ako pasod sa akong mga gamit. Shelo, tana. Mag-istorya ta. Gimingaw na kayo ko nimo. Jera. Shelo, buhi ko. Jera, wa ka mingawan ako. Kaya ako sukad nga nawa ka. Wala ko yung laing gipangandoy nga makita ka pagbalik. Gimingaw na kayo ko nimo. Gimingaw naman sa panimo. Pero, ninyoonan ako, Shelo. Unsa? May foreigner na akong fiancé. Og pohon, kuhaon na ako sa Papa para dadun sa ing nasod. Di na dahi ko nimo mahal. Kung hibaw pa lang ka, mawa ang akong love ni mo. Sakto si Mama. Kumpara kita gyud. Abuton yung tagbalik. Giabuto na. Pero di asad pwede. Anong nag-abot mo ito pagbalik, Jera? Ngano man? Nganong nahitabo ka man eh? Kundi man gihapon ka maako pagbalik. Ngano, Jera? Kunon sa kalipay nga akong gibati nga nakita na ko siya pagbalik. Mausad ka sakit pagsulti niya. Nga kasluno na siya. Wa na gid ay chance nga magbalik pa mingawa. Pero ako'y mahimo. Kundi dawaton ka motoran nga dinhi na lang gyud mi kutob. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga hikalang kaagi ni Cielo nga taga ibabaw ko duva Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga dakulahan. Muli. RMN! Ba Jeff, imuso. Dako na ikagdaog ng bayton kay nakigtagay man ka na ko. Igo-igo agad bay. Kiserte lang kay nakapuno nga akong manok. Uy, mo ba? Ano guna ay hoko kabay na? Hindi ka. Ay, nagatiman ko kong umabay oy. Huwag siya kong mga hayop.
Nagsige man lang kagatiman na ng imong umaog sa imong mga hayop, oy. Magminyo na ko, no? Isa mo siya kuminyuhan ba iton? Tinahurot na magkaminyo ang mga babae din sa ato. Wa namin nabilin. Sa atong mga barkada, ikaw na lang yung wa maminyo. Ako, nanak ko'y daga o ulitaw. Pero ikaw, wa bagay kay anak. Ayun sa uman nga, wa pa magiging maabot ang swerte. Kanya, musugot lang ka nga, maulitawang kuwang ka. O, kung mo na ihatag sa Ginoo na kubay, pilit lang na akong dawaton. Dili ko busugot ka hangtod sa hangtod ka na lang nga mag-iningon anak. Ma, Tiguang na ko, Jeffrey. O gilang mahibawan mawa ko ni kalibutana. Maong pagita og babae nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. lisura sila ni pabuhat ako maoy. Huna-huna aha, 45 anyos na ka. Angay untaan ng imong edad, nakapaanak ka na. Ulitaw, o di ba, dalaga na tingali ang imuhang anak ron. Maong paningkamot nga makauyab ka. Sunod tuig, 46 na ko. Tiguang ko na. Di ko tigalim yung tabong maminyo pa ko eh. Wala mo sa daga din sa amo. Maayo! Maayo! Kinsa man ron. Naugo na ko be. Unsay ato? Hi, Kuya Jeffrey. Kumusta? Kapapa niya. Ay, nagkaila man lagi ka na ako. Kinsa man day ka? Hala, no? Si Kuya ba ya? Wala makailan ako. Kinsa bitaw ka? Si Joy ko, oy. Anak nito niyo ba? Hala, ikaw ni Joy? Ako in town ni Kuya. Ikadagan ako ni mo. Ugwapa pa yung kayo. Thank you, Kuya. Dili ba dito kagikan sa Manila? Oo, Kuya. O, gabi ako naabotin sa ato. Oh, mao ba? Eh, Tod, unsa di ato ni mo? Mo palit unta ko utanon. Ingon man gud si Mama nga na ako nung kabaligya ang utanon. Nay, daganoy. Dali. Dali sa likod. Pagkuha, dali. Pila man niya? Pilagod taon. Dadaro na, uy. Sure, uy. Di din mo pabayran? Di lagi. O, ikaw good. Salamat, Kuya, ha? Si Joy, di ito nga anak ni Tonyo ang ni Anhe ganina. Oo, ma. Kadagan na gud ato niya hitsuraan pag yun. Lagi, ma? May pag-imo tong pangasawon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mama, uy. Bidyante, magay ka ma. Wa ko magkumidya ni mo inaon sa baya pa. Suwayig panguyab o musugot hala pangasawa. Ma. Nung sawag ka, mururo tao akong anak ko eh. Una, ana, ha? Ako pambarkadang amahan, anak. Ngano ba di ay, ha? Kana pa. Di na ko maproblema, anak. Eh, suod naman mo nito niyo. Ma. Suwayig pamisita karong gabi, anak. Pasindig sugtun ta. May gabi ini mo diha, bay. May gabi sa diha, bay. O, doy. Ako sa man, agad ha? Di lang sa ako, bay. Uy, bilagro na nga, di ka mo inom. Usom day ato ni Muron, nga, di man ka mo inom. Akoan, lain niya akong tuyo ron, bay. Unsa man doon, ha? Kining kuan, bay ba? Kining... manginaot ko nga, unta, dili magubang atong panag-amigo ini, bay. Ha? Kayo sa day ng imong tuyo, bay? Kuan, bay, kining... mamisita unta ko sa imong anak, bay. Ha? Kana kung dili nimo ilain, bay. Aw, wa mo na problema, bay. Kay, ulitaw ka man, og dagasa na nga akong anak. Kadiyot ha, kay akong tawgon si Joy. Salamat nga. Nagkikatubang ka na ko, Joy. Unsa di mong tuyo na, Kuya? Nahibaw ko nga dili ni angin akong buhaton kay layo kay ang gintang sa akong edad. Sa edad sa di mo. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga bisag tiguang ako. Nakagusto ko ni mo, Joy. Oh, Kuya. Pwede Jeff na lang. Ay lang ng kuya, oy. Di naon tako angin mo bati ini kay idaran ako.
Pero sa dihang nakita, ka, lahi kaya akong gibati. Nalipay ko. Jeff, Joy, hatagin akong kikiyon. Ngayon pa matuod ako ni mo ang akong kugma. Jeff. Mao ba? Wala kasugta sa akong anak, bay? O lagi, bay. Tininood yun ang imong tinguha sa akong anak. Sa akong pangidaron karon bay, di na gid mahitabong magbinuang kong babayo eh. Sige lamay. Tabangan di ka nga sugton ka sa akong anak. Joy, dugay-dugay naman gyud kong nanguyab nimo. Kumusta naman to? Kuan, Jeff. Wa pa gyud taong kamaluoy nako, Joy. Kung sugton ti ka, Jeff. Unsa man sa imong buhaton? Oh, kung sugton lang ko nimo, mga asawa din ko nimo. Ha? Di na ba taong ko bata? Kung di mo lang kong sugton, mga asawa gyud ko nimo. Sige. Pangatubang sa kumagin ni kanan. Ha? Tinuod ti, Joy? O lagi. Pangatubang na sa kumagin ni kanan. Aron sa buta ng atong kasal. Salamat, Joy. Kaswerte gid ako eh. Igawas nga gwapa nga akong asawa. Batanon pa gid. Panggaalan kita, Jeff. Mawala na akong kikinahanglan. Ay kabala ka, Joy. Buhato na ko ang tanan. Para magbalipayon ka uban ako. Joy. Jeff. Jeff, nakaibalita ni mo. Unsa man na, Mabdos na ko, Jeff. Tinuod pa rin? Oo, lagi. Duha na kabuhan nga wako regla, ha? Kabaw na. Hapit na ko mahimong amahan. Day, ang pingin mo gisaba ka. Kay gusto na tao kay kung makakita sa kong anak. Ha? Giligla ka? Oo, Jeff. Uy, abi pa na ako. Maptos ka. Nagtuko man sa gani ko nga mabtos ko. Pero, gilayagan na di ay ko. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom, Jeff. Magampo lagi ta nga makabatong taog anak. Oh, nausa man ka? Da, gilaay ko ng kayong tangaw eh. Well, may puyo ah. Oh, Joy. Pila na ta katuig sukad sa atong pagpuyo. Pero hangtod karon ko ang kitay anak ko eh. Sagdi lang ko, Day. Sagdi lang. Paluin na lagi na ito ang Ginoo. Ug hatag na taniyag anak. Ha? Muadto kag Cebu? Oh, Jeff. O tugutin na lang kung muadog si Bugod. Aron mawa sa din akong kalaay. Nag-usam siya ka dito. Muadto ako sa kuyaan. Mabakasyon ako dito. Sige. Yun na, pila mo siya kakaadlaw dito. Mga tulora tingali ko kaadlaw dito. Sige. Pag-amping si mong pagdaya, ha? Hapit mo sa kasimanos ka sa paglarga ni Joy, pero huwag pa magiging siya mauli. Ano ka? Ako nang tawagan, be. Kumusta naman ka na, Day? Okay naman ko. Hapit na mga sa kasimanas kung sa paglakaw. Kaya sa amday ka mo pauli din eh. Dili na ko mo pauli diha. Ha? Unsay di na mo pauli? Dili na ko mo balik ni mo kay tiguwang na ka. Joy. Balik na tuogan na higugma ko ni mo, Jeff. Gisugot na lang ka o natigbinyo ko imo tungod sa mga ginikanan nga nagsigigahangyo na ko nga sugton ka. Sa tinuod lang, no? Wa kay lami, uy. Kay tiguwang na ka. Joy. Ako pa naman, Jeffrey, no? Ayaw na pagulaw na ako. Og kalimti na lang ko kay dili na gid mahitabo nga mobalik pa ko nimo.
Joy! When you say I miss the things you do. Wa ko magtuo. Na magkahimo sa pagbiya si Joy nako. Luyo sa kong mga pagpangga niya. Pero sa gihapon, nangundoy ko. Nga sa kahigayon niya na, bubalik siya nako. Kung kanimo, Joy, kung namati ka man karon, niya pa taong ko, nagpaabot pa gihapon siyang pagbalik. Dinin lang ko to, bugdagang salamat sa pagtagat niya akong suwatampo. More power sa Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman ikalang kaagi ni Jeffrey na taga Gilngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayong katangayo, awit nga nag-uhan, I Can Wait Forever. Ay bangon na, oy, kabuntag na, oy, naunsa man ka, basi malitas imong eskwela. Ang imong igsuon na ligo na, bangon na. Ma, bangon ako, ma. Tuyan to kuya sa. Dahil kaya itong eskwelahan. Nagidong. Sige lang, nagwanta lang ta. Ato kayo si mama og papa kuya nga balintag puyo. Asam sa tapuyo. Kanan mo eskwelahan ko. Sige, ako niyang inon si mama ug papa. Nagplano mis mama nimo, anak Jerome. Tinuod pa? Lagi. Nagplano mis mama nimo nga mamalhin tagpuyo kanang dolog eskwelahan. Mayo inon pa. Kay layo gid mo yung eskwelahan oy. Duha gud ka oras ang among lakton usa may kabot sa eskwelahan. Sige lang, basing inig high school nimo pohon, makabalhin na tagpuyo kanang dool-dool sa eskwelahan. Hindi tunta kung makabalhin ang taong puyo kuya sa. Aron kita ka puyo dakaw pa. Lagi dong. Ya. Nagay kwarta dia. Wa dugoy. Wa mo kuwata gi kwarta ni mama kay wa man siya kwarta. Unsa ni mong kwarta dong Angelo? Kupton ko kuya oy. Magdali lang to eh. Kay ato ang tamang sa ato. Naunsa ka dong? Yun naman ka. Kupton na kay ko kuya oy. Ha? Kadigit sa? Asam ka kuya? Nailubing nga taga kay. Ako nang dagdakan og bato dong aron ato makaon. Sige, gi kuya. Nya, okay na ka? Okay lang kuya. Wala ko gutom. Mayo noon. Tana, mamauli ata. Kaluoy gud in taon ninyo nga nangaon lang mo anang tagak nga lubi. Oo ma. Kay gutom naman kayo si Dong Angelo gud. Ay, pasilan kaluoy ba in taon ninyo, uy. Pasensya na gid mo mga anak ha. Wa ta gid mo mahatagi og baon. Unsaon wa magikoy kwarta. Sige lang ma. Antos lang tayo ni kay pobre man ta. Paningkamot lagi si Roma nga mahuman kag eskwela aron mahawas na sa kalisod. Oo ma. Paningkamot gid ko nga mahuman sa akong pagskwela. Ma, pa, nag-graduate naman ko sa elementary. Maka-eskwela ba ko high school? Si Papa lang ni mo ang pangutan ato. Oo, maka-eskwela ka anak. Maning kamot to. Salamat pa. Pangandaw minuon mo. Nga naman ba? Mamalhin tagpuyo ka ng dool sa eskwelahan. Aron, di na mo mahago sa inyong pag-eskwela. Salamat pa. Salamat itaw nga nakaskwela gid ko high school. Maningkamot ko nga mahuman kog eskwela. Recorded by Radio Mo TV. Nginong kog gababi. Sige ma. Ma, daghan lang kita gilaban. Nya, dito din ato ang mga bulingon. Kinsa man din mga gilaban nato ma? Sa ato ng mga silingan dong, nanawat kog labada para makaabag-abag ko ni Papa nimo. Oh, mao ba ma? Maong ikaw, paningkamot yun og human sa eskwela ha. Aron dili ka magalisod-lisod sa imong ugma. Oo ma.
Congratulations, anak. Congrats dong sa katapusan. Nahuman ka naging sa high school. Wow. Salamat ninyo, ma. Pa. Ha? Mutig ang exam? O, pa. Para sa unsa ba nag-apilan nimong exam dong? Aron, malibre ko sa kong pagswela sa college, ma. Uy, muskwila yun kag college, do? O, pa. Aron kung may nindot taon niya kong trabaho, makatabang ko ninyo. Sige do. Paningkamot nga maabot ni mong imong pangandoy. Ginoo ko. Tabagin nagdintahan ko nga makapasar ko sa exam nun. Aron, maka-eskwela ko sa college. Ha? Nakapasar ka sa exam? Oo, ma. Nakulian gidinahon ko, ma. O niya, unsa may plano ni mo ron, ha? Muadto ko sa Davao City. Oh, magunsa ka dito. Muadto ko sa kong iyaan pa. Muhangi ko niya nga muabot ko sa ila kay mangita kong trabaho og muskwela ko ug maadlaw. Ay, wa na problema na ako dong. Mahimo ka na nga moabot din sa amo. Salamat, tiya. Unsa man day plano ni mo ron? Mangita na ko trabaho, tiya. Kay inig-abli sa klase, muskwela ko. Nahala sige. Ikaw ang mahibaw dong, Jerome. Salamat din nga nakasuday kong trabaho isip call center agent. Inigsildo na ko. Magpadaday ko sa amo. Maayo hinuon dong kay nakasuday yung kagtrabaho. Alipay sa bita ko, tiya. Nga nakita na kong trabaho. Aron makatabang ko nilang mamaupa pa. O, sa may plano ni mo ron nga ting-abli naman sa klase dong. Muskwela ko college, tiya. Kay libre rin ko tuition. O nya, makaya ka na ni mo dong? Nga mo trabaho ka o niya miskwela pagid ka? Ako lang pa rin kamutan, tiya. Salamat, Itan. Kaya naka-eskwela lagi ko college. Maningkamot yun ko. Namahuman ko sa kong pag-eskwela. Kumusta naman ka dong, Jerome? Okay naman, tiya. Ayaw kumpiyansa, ha? Kay dili lalim na imong gibuhat, kamuskwela kag maadlaw o niya. Motrabaho pag yung ka magabi eh. Kapoy sa kong lawas, eh. Ay, tingbawi manunta na ako ron, kay huwag ko trabaho. Pero, maglisod naman ko katok. Saan ko? Dong, Jerome. Ya? Murag dili na ni maayo akong nakita ni Muda. Daot na kaayo ka, Dong. Maayo tingali nga maunang lang sa kasi mong pag-eskwela kay ako may nahadlok ni mo, Dong. Tiya. Pauli una sa inyo, be. Dili na ako magpapuyo ni mo, Dong. Tiya. Ako'y nahadlok ang imong kahimtang, da. Basin nun niya kung si mahitabo ni mo. Maong undang sa imong trabaho o hunong sa imong pag-eskwela o pauli sa inyo. Sakto ra sa paggibuhat sa imong iyaan nga papaulion ka dinhi sa ato. Kay lain naman ka ng kahimtang mo, luya ka na makaayo. Ma, di gina lalim ang imong gibuhat, Jerome. Muskwila ka, o maadlaw, niya, motrabaho sa kag magabi. Ay, mao lagi pa. Sa lawas lagi po na ko pauli. Mao na, maong pauhay lang una din ni sa ato, ha? Aron, maulian ang lawas nimo. Ha? Mangita kag trabaho? O pa, ay okay naman akong paminang.
Nauli-uli anam sa ko. Nala, sige. Ikaw ang mahibaw. Ang pigid naglawas ni mo ha, Jerome. O ma, Pwede ka rin makasugod og trabaho. salamat sir. Salamat. Lord, salamat. Salamat kayo kay nakasudin kong trabaho. Salamat kay Lord. Makapaniwala sa lahat ng ko'y nakita. Dako nga kong kalipay kay nakasud man kong trabaho. Sa pagkakaroon, regular na ko sa dakong mall diri sa Malinta, Davao. Ug magabi nag-silence ako isip ko sa ka-DJ. Sa mga naminaw karon, ayaw lang mo pagpakawa sa paglaom. Laban lang sa kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMI. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Jerome nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayon tangayo, awit nga nikulang patuloy ang pangalan. Isang